Hinigugma ko mga igsuon, mga minahal ko na Hesukristo, mga parokyano, katauhan sa Dios, mga online viewers nato sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod din atong unang misa de Gallo karong tuiga, labi na sa Amerika, sa Canada, sa Australia o sa Singapore. Mga matuuhon nga niya din hikarong kitang tanan nga nanganhi luyo sa katugnaw sa kaadlawon, may sakripisyo sa atong katulugon, ug uban pa tungod og alang sa Ginoo ug tungod sa paglahutay nato sa atong pagtuo, kitang tanan, good morning. Og advance Merry Christmas natong tanan, hatagan nato ang Dios sa masipang pakpak. Birthday pod karon sa atong inahan sa lungsod, Mayor Puresa, og sa ubang mga parokyano nga ni adinhi karon og sa mga igsuon pod nato nga natawo naghimugso nining maong tweet sa December 16. Atong hatagan sila sa masipang pakpak. Og kahinumdom mo anniversary man dayron sa Baguio, no, ikaduhang tuig ron nga sa ulog ta og dili kay sa ulog kay katalagman man to gahandom kita ni atong maong trahedya nga naka-gusbat sa atong kinabuhi, nakaguba sa atong simbahan o kumbento o sa atong mga balay o mga kabtangan, kaluoy sa Ginoo 2 years after nakabangon kita. Sa Ebanghelyo karon, miingon ang Ginoong Hesukristo, si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdan-an ug gikalipay ninyo ang pagpahimulos sa makadiyot sa iyang kahayag. Suga, iwag. Kamo mga tiguang na dinhi, labi na tunggikan sa mga kabaryuhan, tingali nakaabot kamo sa panahon nga wa patay kuryente. Wa patay kuryente. By the way, dili na Bisaya ng pulo nga kuryente. Ang suga, ang binisayaan ng kuryente is sugang dagitab. Muna binisaya o kuryente. Sugang dagitab. Sa panahon sa una, sa wapay kuryente, importante kaayo ang suga. Wapa may solar, wapa niya mga fluorescent, wapa niya mga chandeliers nga diin di kuryente na karon. Suga ang importante kaniadto. Mga datuon kaniadto, unsa may kasagarang suga sa mga katiguangan nato kaabot pa mo, kay numdum mo atong Kinki og Aladdin. Kita pa mo atong Kinki sa una. Kisay nakahinumdum pa sa Kinki kato bitang murag bildo nga gamay hawak. Dako og diri sa ubos tan. Unya mo gamay ang hawak, unya mo dako na po dinhi, naigaso nay pabilo nga mura og bakos nga puti. Unya naay liso. Unya amna namon to og lubag aron musaka tong pabilo. Kinki og Aladdin. Unya kadugayan og katong mga datuon dihay Petromax. Hinumdum na mos Petromax no. Katubitang og mayelo na gas sa madag na bombahan. Ibangan bito to anang lubi og mamaylita. No, Petromax. Unya ang mga pobre, mga kabo sa ilang bay, of course, lamparilya. Mga grapa, mga sudlanan nga bildo, naay gas, naay pabilo. Gas ang itubil ato unya kanang salin mao po ibutang og tungaw na mga bata nga laagan sigig duwa anang punuag saging daghang tungaw butangan og pabilo sa suga. Unya ang mga kabos og suga sa gawas sa may kasagaran mitsa og katong anagot. Kanumdum mo atong anagot no, katong takong sa lubi nga kunis-kunison banganon. Unya daigan nobo to siya kay dugay man to mahurot ang siga gitawag tog anagot. Kanang lukay kas mangguna o bito to sa una magdatag sundang kay kung mutalinis sa tong tumoy ato man to nga putlan. Muto iso na to og mamayli, mo rosaryo o mamisita og mangharana katong og anagot. Motong kita sa una, mga ulitaw og daga, dagko, tagkugmo.
Dagkugkog mo itong mga batanon sa unang anuman, ang anuos anha mangkadong sa simod nato og sa ilong. Bali, itong kugmo sa unang murag bunggos, lami mo po kulitugon, usahay atong patagon, na lingino na pugbalik na tungod sa anuos. Ingana ka importante ang suga. Sa mga karaang simbahan kaniadto mao ni niya, kanang gabitay na suganan mana sa karaang panahon sa wapay kuryente, ibutangan na manigbombilya nga puwa. Sa una, ang suga sa mga simbahan, lana ng isod anang murag baong bitaw niya, lana na ipalutaw tong pabilo, uwel ang ibutang. Munang ubang mga simbahan sa una, mga sunog, kay di pa man siminto, panahon sa mga katsilha, tanggon magbagtok tong pabilo kay humot man, na adto pod igrahe sa bagtok tong pabilo atong nipa, sunog ag simbahan. Nganong gahisgot man kog suga, tungod kay sa Ebanghelyo karon, ang Ginoo naghisgot usab og suga nga gaiwag sa mga tawo. Si Juan nga magbubunyag. Si Juan nga magbubunyag, kay bao naman ta sa pagbasa ag sa Domingo, siya maoy ga andam sa agianan sa Ginoo. Munang gitawag siya forerunner. Siya mo'y gapahiluna sa pag-abot sa Ginoo. Ug si Juan mo'y nahimong suga sa mga tao. Si Juan mo'y nag-ingon nga, anaa taliabot ang Mesiyas, ug di ako mo'y inyong gipaabot, kundili ang kordero sa Dios. Iwag, nahimo siyang iwag sa makadiyot sa mga tao, nga naman ang tinuod nga suga o kahayag sa kalibutan, mao man ang atong Ginoong Hesukristo. Unsa may pamalandong nato sa Ebanghelyo karon, nining unang adlaw sa Misa de Gallo, diha sa atong kinabuhi. Kada usa nato gitawag usab nga mahimong suga nga makaiwag sa ubang mga tao. Mao'y mensahe sa Ebanghelyo alang kanatong tanan. Ngano man, daghang mga tao ang ngiob o kinabuhi. Daghang mga tao nga ngit-ngit o pagkabutang. O daghang mga tao nga ngilod ang ilahang kasing-kasing. Di tanang tao ang danag o hayag o kinabuhi. Daghang mga tao ang ngit-ngit o kinabuhi. Mao nga kada usa nato gitawag kita nga mahimong suga sa uban. Sama ni Juan nga magbubunyag nga nahimong suga sa iyang katawhan. Pananglitan, sa unsa man paagi nga mahimutang suga sa ubang mga tao. Kung naa kita kay silingan nga nawad agana nga magpakabuhi pa ning kalibutan. Gaandam nagpisi aron maghikog. Ngit-ngit iyang kinabuhi. Kung suga ka sa iyang kinabuhi, mangita kag paagi, kamao ka mo diskarte nga di unta siya mo abot sa punto nga maghikog, nga malamdagan pa ang iyang kinabuhi. So imong inon nga mare, adyaw anang pisi, ilabay ng pisi, inom og moriate. Joke. Kung makahimo ka ni anak, mahimo kang suga og iwag sa ubang mga tao. Ngano man, mao man na ang papel nato nga mahimutang iwag sa uban. Kung kahibaw ka nga na kay kumare, na kay silingan, naa kay pag-umangkon, naa kay kauban sa cluster nga naputos og utang, o sa naghinubra imong kwarta, sa unsa man paagi nga mahimo kang iwag niya. Pabaylua. Unsa paningli pod. Okay, mongiob man po imong kinabuhi og di ka ilisan. Mao po ni maka-impierno nimo. Pero makasalbar ka sa kalisod sa ubang tao, mahimo kang iwag og suga nga galamdag sa iyang kinabuhi. Mao man ay tuyo og Pasko, kay Christmas is a celebration of light. Mga lingian ang inyong tapad, ingna. My life is your life, ingna. My joy is your joy. My utang is your utang. Impas ang iwag sa kalibutan. Mahimot ang iwag sa ubang mga tao.
Karon National Youth Day. Tibuok Pilipinas. Mao nga kanang offer ninyo karon kanang kolekta sa sibot, di na para nato i-remit nato na sa Tagbilaran o i-remit po na nato sa CBCP. Basta December 16, tanang halad nato adto na i-remit nato for the apostolate of our young people. Kining mga kabatanunan karon, mga tao sama ka nato nga ampuonon. Ngano man lahi na sila og mga isyo, mga hangit sa kinabuhi nga giatubang. Kasagaran nato naaman joy mga anak nga batan-on. Kasagaran nato na ay mga apo, kasagaran nato na ay mga young people sa atong palibot. Kinahanglan nato sila mga idaran, mga ginikanan, mga tiguang, kita mo'y mahimong suga sa ilang kinabuhi. Unsa may mga kangiob nga usahay giatubang sa mga batan-on karon. Number 1, issues on mental health. Mga batan-on karon dali, daghan karon ang mga batan-on nga manggihikog bisag asa. Dili lang dinhi sa Pilipinas, kundi bisan sa gawas sa nasod. Gamay nga kalisdanan, gamay nga problema, hikugan na nila. Di moon ang laptop gahikog, pastilan. Wala may hikugan ang laptop. Wa mag-greet og mansari sa iyang uyab, gahikog. Pastilan, maula man ay hikugan. Unya, ni-expire ang subscription sa Netflix, wa na kapasalida, gahikog. Gamay o grado, gahikog. Sus, ginog-hikog, hisgutan. Kita mga tiguang angay maghikog. Sus, ginoog-hikog. Panglambusan ko sa una sa gamay pata. Paludhon og asin, paludhon og monggos, paludhon og nilusok nga mais. Unya, jamu pa ito tayo sudan, bangagan pa ito tagkalit og dugay mo mata, sabligan pa ito tag tubig, usahay sa itong maginikanan og dugay tag makamata. Daghan tagalisdanan kani adto. Angay na itong iwagan ang mga batanon karon. Kay gamay gani nilang kalisdanan, mabati na nilang murag takuban na sila sa kalibutan. Angay na to silang iwagan. Kinahanglan ta mahimong suga sa ilang kinabuhi. Ikaduha nga hangit nga giatubang sa mga batanon kay karon National Youth Day man, kanang lack of community consciousness. Kabantay mo kasagaran sa mga batanon karon, di na makailabisan sa ilang igagaw igtagsa. Kabantay mo, di na. Di na gani sila ganahan. Di na sila makailas bisan sa ilang silingan. Nga naman, tungod kay we gradually lose the consciousness of being part of the community. Lahi man sa atong panahon kaniadto, sa kita pa'y gamay kay dadoon man ta sa atong mga ginikanan og naay tapos. Dadoon tag naay 40, dadoon tag naay kumbira, dadoon ta og naay mga okasyon nga mao'y makaingon nga makailata katapusang kinatiguangan diha sa atong kaliwat, di ba? Kabantay mo. Mga batanon karon di na mamangusog na to. Dadaan imong batan ay mong anak batanon nya naitapos muhilak na. Munang di na po sila makailag, kinsay ay ilang uyong, kinsay uyuan sa pag-agawan, kinsay ugangan nimo, di na sila after ana. Di na gani sila after, di na gani sila conscious sa pag-remember sa important event sa kinabuhi. Plus karon, wa na po'y mag-keep og album. Sa una, kanunay na ama dyan ang album, og dugay makaluto, mamista ta, patanawog album. Muna mapugos, tagtanaw, bisag maot og naong tong mga litrato sa album, mapugos ta kay, wa pa maluto tong humba o katong adobo. Pero pagtanaw na to sa album, mga bata ta kahibaw, tag mauday ni, dugay rang namatay kay, bisag minatay, ihad sa sala. Ihad bito sa sala ng mga minatay sa una. Luod na ba kaasong mga naong kay, mangginganga, o niya, banganan pa panapton, ani baliktos anang alimpo, nabutangan pa jud og gapas. Suksuka gapas ng ilong, suksuka gapas ng dunggan. Unya hindi kagabi ini haya, hujog ta mga bata, mahadlok tam tanag minatay. Kay hadlok man minatay sa una nagisiga ng mata, wa balsamar. Unya na pa jud mga som, utitod og aliwang gikan sa ilong padung sa kape.
Muna yung matiguang, hindi kabiday, timplahi kog kape, nang lutaw tong aliwang og sum, ngagikan sa ilong, nga nana, itong ilong atong minatay. Pero bisag nga na atong kinabuhi, makaila ta sa atong mga tiguang. We had the consciousness of being part of the community. Tarawa na mga batanon karon. Mag-reunion ta asa man ang mga batanon, di naman na makikimamat. Munang kita mga ginikanan, kinahanglang suga og iwag suda nila. Kay mga batanon ron, di na kaila bisag first degree cousin. Ngano man, dyan muna sila nakituan naman sa gadget. Napulihan na ang presensya sa tao o technology. Munaging sa Santo Papa, today we are always connected, but we are always communicating, but not connected in person. Dali raman ta maka-communicate, pero di na ta kabalyo sa presence. Ikatulong nga hagit sa itong mga kabatanunan, lack of structure. Kita, kabantay ta, mga tiguang, mga ginikanan sa una, tagaan jog hanay atong kinabuhi sa itong mga ginikanan. Tuganan tagsang orasa ta mo mata, kinahanglang mo mata jog ka. Sang orasa ta mamahaw, kinahanglang mamahaw jog ka. Sang orasa ka manglaog og baboy, sang orasa ka mo adtong eskwelahan, iniguli na ay struktura imong kinabuhi. Sang orasa ka mag-orasyon, sang orasa ka manihapon, sang orasa ka magbukad og banig. Karon, diyan mo structure ang bag-o nga kinabuhi. Usahay, tibok adlaw gabaday imong anak anang kutson, gaduwa rag cellphone. Tibok adlaw, matog, pagkagabi murag wakwak. Tuaga, asa to galiraw-liraw. Mauna ang kinadya mo na struktura. Why hanay? Mga malibog sila usahay. Imbis nga rest day sa uban nga mga batanon, mauno hinong ilang laraw-laraw mo ng kapuyon. Unya, why hanay ang kinabuhi kabantay ta, kakadaghan karon ang mga batanon nga dagkog lawas, dagkog tijan. Unya, gahuboy-huboy murag Santa Claus, pero pwedeng huypo nimo matumba dajon. Lubay. Ngano man, ang gikaon, wa na mo po structure. Sige na lang mag-junk foods, sige na lang mag-soft drinks, sige na lang man bisag unsa, di na mo kaog utan, di mo kaog alugbate kay bahong laway og tiguang, di mo kaog okra, unsa pa may uban nga mga pagkaon nga naay sustansya. Kinahanglan ang mga batanon atong iwagan. Maunay papel nato o maminaw ta sa Ebanghelyo karon, mahimutang suga sa uban. Una kay kung gusto tang mahimong suga sa uban, ang hagit nato nga makapalandag ta sa ilang kinabuhi. Kamo nga mga managsilingan nga gatapad ron. Ug tan-awon ninyo ng inyong mga silingan, suga ba na sa inyong kinabuhi o mo na kapag-brown out sa inyong kinabuhi? Tan-awan ninyo na mga silingan. Kasi mo na nakapag-brown out na ho pa der. Imbis na may sugan ta na brown out na kinabuhi tungod ana. Kana mga bana ninyo, mga asawa, kamong nanimbaron. Mutanaw mo sa naong sa inyong bana, naong sa inyong asawa, maka mura ba silag chandelier nga gasiga? Or mura silag agipo nga padong na sa libuhan? Importante sa kinabuhi, og musunod kita, mahimot ang suga sa ubang mga tao. Unya ang suga nato, gikan ang kahayag nato, gikan sa tinuod nga kahayag nga mo'y lamdag sa atong kinabuhi, ang atong Ginoong Hesukristo. Nga gisangyaw ni Juan nga magbubunyag. Mao nga sa Ebanghelyo karon masabot nato nga ingon si Jesus, gikalipay ninyo si Juan nga suga o nakapahimos kamo makadiyot sa iyang kahayag. Kadiyot, nganuman ang tinuod nga kahayag hingabot, mao man ang Ginoo. Pag-abot sa Ginoong Hesukristo, hingatras na si San Juan. Kay ang Ginoong Hesukristo mo na may center, mo na may light of the world. Kita po sa itong kinabuhi, maningkamot nga mahimo kitang suga o iwag sa ubang mga tao nga makalandag sa ilang kinabuhi.